Hey guys, kay zone 2 man ta karon. Istoryahan sa nagamay vlog sa taba. I'm sure guys, nakadungog naman ang pangutana bitaw nga, are you willing to die for your family? Ha bitaw? I'm sure nakadungog naman na kung parent ka, sigara tubag, oo kaayo. Which is obvious na tubag guys, given na ba? Pero murag para sa ako personally, magpangit man sa paminahon, murag negative kay ba kay mamatay ka. Kung ako siguro, murag mas syada siguro ang pangutana is, are you willing to live for your family? Ano bitaw? Kay willing to die, matay ka, nirabi ka rog bata pa yung mga kids, sayo ka na matay, diba? So imong partner ay magbagood og buhi sa mga kids, diba? Whereas kung willing to live ka, mas maalagaan mo sila, mas ma-achieve nimo imong goals para sa family, and so on and so forth, diba? So mas tsada siya ba? Muna akong goal karon guys sa una, strength training para pa chuy-chuy ba. Muto sa una to single pa ko, pero ka-realize ko dapat ang goal na to is to add more years sa atong mga kinabuhi para ma-enjoy pa nato atong time with our family ba, diba? Watch our kids grow, watch them start their own family. Anak ito ang mga storya. So mas okay siguro tong willing ka sa duha, willing to die pero willing to live good. So of course pag willing to live ka, kabalo na tayo sa mga requirements ana guys, diba? Exercise, stay active, eat healthy, tarong og tulog, ano bitaw, balance lang good. Okay na magbisyo-bisyo, kasi balance lang. Problema is kung puro rabisyo, puro grabe ka kapasagad mo kaon, puro waka exercise, delikado di guys, mapadulong yung ka sa willing to die young. Now naman gani mga mo argue nga, parehara ng storya ha, pa-healthy ka niya, naligsan kang jeep pagkaugma, tabla gyapon. Yes, sakto gina kay di man ta makatagna sa tong panahon gid, diba? Pero while buhi pa ta, halangan naman magpasagad na ng lugar ta kay anyways mamatay lang magyapon tanan, magpasagad na lang ko, diba? Murag sayop gyapon yung mindset. Yes, mamatay ta eventually, pero as long as buhi pa ta guys, dako pa tong chances nga magbago or try to, you know, better ourselves or increase our lifespan alang-alang sa atong pamilya, di ba? I mean, that's how I see it guys. It's not a question of kwarta guys. Yung uban mo, ay mayroon rin mamatay ko sa iyo, dagan may kwarta, so paid for na ang future sa akong mga anak, di na sila maglisod. Yes, sakto. Kung pangutana is, ma-enjoy ba ni mong ma-witness ni mo ilang pagdako, ilang pagka-successful in life when they start their own family? Ma-witness mo na ni mo kung patay na ka, bisa magbilyones imong gipamana sa ila, pagkamatay ni mo may pulos kay wa man mo na enjoy ilang company, diba? So yeah, mura man na inon ako observation. Wala mong di man na makapamugos sa mga tao gid nga mag healthy lifestyle, pero you know, food for thought lang ba, something to consider bitaw, labo na ng mga edad na tag 40 pataas. Yeah, so anyways, mura ta guys, padayon na tagdagan na, let's go.